Alright, for today's video, magluto tanig 2 in 1 plus 1 aning adlaw ron kay daghan kay tag mga putahe nirong adlaw oy naon sa good taon mo. So tanawa ninyo ni. One sunny morning na tanawa in English na naka-English tagahat diha. Siyempre ato yung sugda ng adlaw sa pagbansay-bansay o pagtanaw sa tong mga palibot diha. So muna unan na tong putahe diha pang binignit napatay lubi diha partida kayo. Nya sugda na nato natong pagbinignit diha kay Birni Santo man ato nang biradahan nagbinignit o muna atong unang putahe karon ha. So karon medyo gasuroy-suroy tanawa kanindot sa view diha. Nya paghuman gutom naman pag-uli ato nang biradahan ng manok Bisaya diha. Giihaw na ni daan nga ng buntag kay mo na ni pang panihapon diri karon. Ya, siyempre, permiro na itong buhaton di akin yung mga panakot. Sa good taon di, kumplito ang luto ko panakot. Uy, sa taon mo diya. O na, birada tadiha ato ng Picasso ng manok. Kaya dako, kaya na di, madag luto na di, suds kaha na ugat di na ito na pakason. Bukbuk ko na itong maayo na, kaya gahi ko kina. So muna karon na puti lang putahe diri kining buwad nga gikamatisan. Gibutangan ko gyapog Bombay gahos, pero gikamatisan lang ang gitawag. Nga muna, lunod yapon tas mga panakot. Siyempre, una ginang panakot kaya mo man magpadag lami. Nga, babad na dahil tas buwad diha nga gikang giprito. Solve na kaya itong panihapon na rin. Doha kaputahe, manok o buwad. Siyaro ka diha di matumba ng bahaw na. Nga muna, abutangan na ito gamayng tubig. Diha kaya pampasabaw-sabaw man na. Nga ka ng kamatis na muduga naman sa gamay diha. So, padugang po palasa diha. So mo na ron, manata sa itong buwad diya. Akin na pong tirada na ito kanina itong Bisayang manok diya. Same as usual, pirmiro na po diyapo ng atong mga panakot diya. Bombay, ahos, ato ginang pakulurog brown diya. Pidi po di papago na kay pait na sa kinasa nga tanan. Nga, lunod na ta sa itong mga Bisayang manok diya. Bisayang manok atong tirada ron, kinam tas bukid. Kanang mga manok diya nga nas mga groserihan. Pasa na, unya na dito syudad. Aris itas tirada diris mga manok Bisaya diya. Anak alami ning Bisayang manok guys kay murag video na gitos bukid ba kanang medyo di gyud ka makaingon nga daghag mga artificial ug mga chemical gi pagpakaon so muna lahi ra gyud lasa ning Bisayang manok ug compare mo ng mga baligya des mga mall pero ug nagitos bukid Bisayang manok to pangitaw noy pero ug natas syudad di tagitag Bisayang manok na tagsa ra gyud sa katanan. Nya mo na ni ron atong secret recipe dia butangan atong Sprite diha. Nya, wasinga na to gamay, brown sugar diya, awa na, diabetes, tirada, ni ron. Lain ka itong tirada ron, parat, og tamis, itong tirada ron, manok nga tinamisan, og buwad nga pinaratan, buwad parat, mga ng buwad dyan, sa butaon ta diya. Mo na ron, hao na, lami na kayo ni ron. Nagburok-burok ng Sprite with batching brown sugar ta diya. Siyempre, atong kung gamay sabaw niya, bubo na to sa ubang mga manok diha para mununot ang sarap. So mao na ato na nagihaon diha kay naluto naman. Diri ra mo makatilaw og manok nga wani ni wadi to ang kalami. Kagwang partida kay ni ako'y galuto basta ako'y magluto lami kay na sa buntahan mo diha. Na siyempre after luto ato ginantilawan before na to i-serve diha kasi maulawan ta diha nang ato kalaki diha. Nya mao na ron perti kay humuka atong manok diha sarog di mahumok grabe pila ka minutos babad diha. Bisan pagtunlon way usap-usap digest gyapon as tiyan tungod sa kahumok. Grabe mununot gyud ang lasa dito hantod sa ilawom kay ang Sprite medyo nagi asid-asid gyud nagamay so mununot gyud na dito hantod sa ilawom sa butaon mo diha. So magluto mo butangin niyo gamay Sprite ay po yung ligua diha kay mo tamis sa purag maayo diha. Mo na itong mga finished product diya, ready to serve na. Ito na ipakaon sa bang mga tawa, mag-akura. So, mora to guys, kung gusto mo kombinasyon og parat og tamis, mauna ni. So, bye.